Yo, what's up mga kagwapo? So, naani na mayong buntag kanyong tanan diha mga gwapo. So, gwapo naman siguro ko ani. Malagway ligo. So, Wow. duty ta. So, kani wala pa ko nakatukan ani. So, guys, welcome sa among balay. Mao ni among balay, guys. Ana diri mo ni among palibot. Dira kong ugangan ng laba. Kay tinglaba mga dawron niyang kay nindot man kayo ang kainit sa adlaw. So guys, paingon ako mo duty. Ako sa ninduaw ning akong motor, di lang mo ni motor sa akong maguwang. So andar ni siya guys. Ang kaapan lang kay dili pwede na to dalhon kay kompleto ta sa violation. So guys, araw na ko ang pare sa pikas balay sa akong ugangan kay mananghid ta nga muadto na ta guys. So manami sa ta, so gwapo na gwapo na lagi ko ani. So darade akong misis guys, mananghid ta, so pinapilit sa case o ang ako ang cute nga bata. Ako sang kisa ni guys. So mura liwat sa nako nga gwapo sad guys, di ba? So karon guys, ulakaw na ko guys. Ang nakapan lang kay niayaw ang ako ang bata guys. Niayaw siya na. Di siya ganahan nga mulakaw ko. Saon man ta ni. Ugngan man ta nga wa man ta ganit ay bugas ani. Babay na bibi. Sus makainom-dom man sa taan nga bata pa ta saon na. Mapalay kog kuha ma. Sumada ni akong misis. So guys, lisod kining kinabuhing nata sa bukid. Pero fresh air siya guys. So nangamay pa akong bata kay mukuyog siya. So dili pwede dong kay bawal ang way purol adto in town undong. So undong, babay na undong. Babay na kay kinahanglan pa mangita og kwarta si papa kay para sa atong inaadlaw-adlaw na nga kinabuhi. So guys, are na ko guys, lugsong taning daan nga libaong guys og sa kimpang pa bawd. So